Nindot. Sige. Gusto sa banda. Sige, excuse. Butang na liya, butang. Bale-bale, tate? Dili liya, oy, ako lang ingani baka para nindot itong lingkuranan. O, diri ka, o. Ako diri. Dili na, lingkod na. Ay, liya, diri ka nga, malimtan. Ay, tama. Sige, tatit, nay. Sabot ka? Sige. Dulaan ta. Sige. Ano, tate, oh? Imo, ako ah. Imo, ako ah. Ay, katuin mo ako, ah. Sige. Imo ha, ako ah. Imo ha, Tate? ako ah. Sige, dalian. Imo ha, ako ah. Imo ha, ako ah. Wait, dapat dua-dua ta. Sige, imo ha. Ate, katukan ba na niligo, ate, oy? Tilang ko ito mga suko ko. Istorya lang. Ang gano'n sa kuwatan. Ay, wala ka na sa kuya. Masing ka mong gugagod. Sige na, magbuhat mo to. Sige, magbuhat og bisag unsa dira. Magbuhat ko panindutay ta. Buta ka niya, oo. Sorry, good. Panindutay ta ha. Oh, look niya ako. Pangit pa na imo, ana, oh. Kapo kayo ako, ah. Oh, pasin. Pungit. Awak mahuman ni. Nindot kini do. Ito, tira ako, ah, oh. Oo. Oh, kapo kayo ako, ah. Talo. Salamat. Lia, mana ko Lia. Ikaw, mana ka? Wala, kanina lang. Sige, pagkapuhay ta ako. Yun na ha. Oh, dara ako ah, bata. Ang pangalan ng bata kay si Lia. Dara yung ulo, dara yung kamot. Oh, dara yung isang kamot, dara yung TL. Oh, manana pa dyan yung kamot oh. Yung ulo, manana oh. Okay. Ah, kapangit. Oh, kapulig pasod ako, ah. Walain ka ni imo kay kumay pusod ako kabin. Taas lagi, pero pinataka mo siguro na yung mga. Ang sama na pangalan na ni Be. Huli, sir. Ha? Broccoli sod? Ay, kanang broccoli, kanang gulay. Polisa. Ay! Oh no! Patay, magkuha niya ako robot! Oh no! Ano, nagkuha na siya ako robot? Oh, daog Lia, boy. Nagputulong ulo sa kong robot, boy. Ay, Lia. Hindi na taan ni Lia. Mga itag kwarta kay mama kay. Kahit ta sa tindahan ba kay. Buto manggod. Sige, te. Kay gutom na kayo ko. Tara, may sabay tayo kay. Gutom na kayo ba? Tara. Tara, let's go. Mga itag kwarta kay mama. Ma. Ma, mangayo may kwarta ni Lia, mabig. Pahit may tindahan ug makaon ba? Uy, luya, bud ninyo, oy. Tara, oh. Saan mo matagtindahan, ha? Palangin sa inyo, papa, nasa likod. Sige, ma. Ikaw. Bruh. Papa. Uy, ayaw mo dali kasi nilig ko abog. Pamato sa may tindahan pa kay mamalit sa may pagkaon. Ah, sige, niya na lang may kwarta. Kaya po, natag ka mama. Ay, itagaan yung mama di ay. Ah, sige. Pag hinay mo niya ate, o kindi inyong paliton, tanawan yung manghod ha. Tunga ang kindi, kay matukan ba na siya. Sige pa, copy. Tara Lia. Let's go. Sige, pag hinay mo ha. Sana pa ning sagbot diri ga. Mahurot yung sagbutan. Let's go. Sige, palit ta. Sige, asa man lang man eh. Dio, Dio. Oh, abay na kong nalimtan. Asa man ang palit ng Lia? Papa ko, ate. Nalipat. Sige, tara. Let's go. Matay ng sumis eh. Bugi. Saan yung bataan ni Makuyo? Si Lia ba? Matabangay ko ba? Si Lia ba? Ano sa Lia? Natukan pa. Sa tanawa lagi mo lagi na kong ingon ba? Taman. Kahit yung bataan eh. Hala! Iya! Iya! Be! Iya! Nasa mo? Iya! Te, nasa man ito eh?
Natukan gani pa. Anong sang din kaon ani di ay iya. Ano di kaon ani? Lollipop. Ano naman siya? Gusto siya lollipop. Lollipop. Nya imong gitunga. Ana biya ko tunga kay matukan biya ni sa kindi. Ang gito nga man ako. Gitunga. Nya ano matukan man imong gitunga. Unsa man nga lollipop imong gipalit? Dara oh. Mama na yung gusto. Kasi kung tayo di matukan na bisag katunga. Unsa sa dalam ris doktor na? Iya. Tani. Iya. Tani.